Ako na may magkiminuangan sa Bert. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Ya, karon problema. Ya, asa naman nili mong sakit ani, boy? Boy, asa man ang sakit? Hindi na po naman nalang bulkit kuya. Bakit ang bulki? Bakit naman ang sakit tayo na? Dara man na sakit dugay kay mo tingog. Dili palon di mo tingog. Kung bata ka, muna i-resulta lagi ninyo ang kadahag. Nang magalakaw kung Kasi nagdari po ka ito kuya. Walang bibay pangagaato. mamamabot magkabahag. Ikaw punta kuya. Hindi punta kasi pasakit pangyayang atong tugalan. Ako to ihe. Gadang nagbilamang ka ng ulan to bago tong ulan. Gadanaw. Ito sa kablulan. Nagkaklaro ito bago ka itong ihe. Ulan, bagulawong bitaw, mabulan karon. Ya ora na sakit di mana. Ara wala na mausa. Ano maabot po ka nagikap na naman po na ang sakit mo? Ano po po? Una diha, nandangag man gud pud kaayo gud gagod. Unya, unsa man? Makaya pa? Idan una na ko hospital. Ano maabot po ta mental? Mental. Uy, hospital, hospital. Dili po ni patang kuya. Makayar po na ako kataw. Patal. Mabuti gini mo ang gorro ako sumago na tinuodon. Hospital. Ikaw siguro kadagan kang kwarta. Wala ko'y kapital. Wala. Kapital. Uy, Ano ko maling inayo po. ato naman tanan. Magilot. Yati yung Kaya na. Tara. Inayo po. Lagan ka bata ka. Ang sakit tayo na. Sakit. Kupalungkol. Inayo po. Hinay. Ah. Hapon na tayo. Bong. Oh, mahirap kung makita ka. Tama kong sanggot na. Ha? Sanggot. Tama ko. Ay, agto, no. Pero bigyan ko naman kulam ni mo ng gikan na ni mo po akong iuli. Naibalo. Bigini siya ng basta kamong pamilya ha. Iulan na gini akong tumada. Saan mo ni mo? Hindi mo ubong. Ako naman ang kailangan ko. Kaya sa nakal akong itugan mo. Hindi ka kabalog sa akong gamitan ana. Ano? Mahal na. Ay, tayo sa... Oh, saan ba? Nakinabalan na ng manguan? Ang hilot kain? Matahan ang bulot. Oh, may manghilot ha na. Mamaman, isa pa. Isa may pahilot yan. Ay, namo, lagi ni Kuan si Bungol. Si Bungol, si Moy ba? Hindi mo ginsuan. Oo. Katulaging naiapan. Oh, magod. Oh, ang nang nausa man din ang ipahilot man na. Ito may aging adlaw, wala ka haan eh. Nadakinas. Dayon, grabe din ang pagkapiang. Kanang haaning kaning tiil o karing haring buktonan. Laala ng bukton ni karing tiil gaana. Nandito po, bilami na ang tao bulakaw. Ang mupay bungol na daw. Wala po nimo makauna-una kag ipa-x-ray anang mga kuan. Mao lagi ta kung una pero kani pong ato ang kwarta si Clown ba. Ang tinuod pud pan. Nasaman ra. Atong sinter akong gipaato kay napo gibantayan na ana. Wala po naman nimo ing assist ka to. Matay ning. Nanap di pa ako kabiyaan ako ni kunane mo lagi to sa sinter. Matay na luoy bigi ko anang imong igsuong bungol-bong. Kasi mas maayo ako sa laman tong apason. Pagbalik namo ihatod nako, kuhaon nako na imong sanggo. Ako mas maayo Matay na no. luoy naman pulaman ko nang gibalita niya. Alayo naman ko kay musa di po ko ka. Nanala mo aris ako. Sige, salamat naman daan. Oh. Na. Anay ning bungulan eh. Ay, si Flappy Bird mana?
Isus ko nang kinatawanan. Mura big buang roy. Akala ko tuloy yan. Ang sa Flappy Bird? Tagam na limo. Huwag kita ta. Kano hiraman kong kapagaw nimo? Lalo ya karon, imong dibate. Bali-bali lang yun ka. Tagam na limo, tagam. Kunya, okay pa pangol? Kumawan, tagam ang sokan. Anay, si Flappy Bird, sige katawa. Mura big buang sa niba. Wa na bagi anay. Atay bungol. Kung maako'y mawalay-angay ini nga kung pagmulubak ka karon. Mas lapit mo angay-angay! Umungot ka! Balik ka! Hindi sama na ikanang gaulan ng grasya ng mga magkahitalintik! Ang sa daw? Mula! Kanang ibibati ron! Dubli ka ba na na! Isang baba Flappy Bird. Akong ingon, akong iampo nga, imong baba na po sunod utak may mawiwi. Wewe. Wa bigni napil kay kuya ang baba Flappy Bird. Ano kani akong TN? Ganili ay, wala pa din mawiwi. Gusto na na? Kabuangan malagay ko nimo Flappy Bird. Wala mangot, kabasalamat. Ay sa, ala. Ale. Wala yan. Bungulan eh. Ayaw higay barangay. Aking kalipayan anong panahon na rin ako limo. Latsak. Tinapon. Ang gito. Adjust sa. Gibati mo lang. Maglatari mo na papaye. Ako na may mga minuangan Flappy Bird. Alay, hindi. Wala mga ako dyan. Irong gayon kayo naman. Tawa na po mo. Hallelujah kayo mo. Mumulog ka gani. Nagabalik na yan. Nagiging na wala. Sa sunod nito, pagmahiwin mo na ibang mga mga
Ano ba? Kawawa na. Ganun. Ay, na.